Ani ay good news alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric Co ni ining buwan sa Mayo hangtod sa buwan sa Hunyo. Kini tungod kay adunay pag-ubos sa bayranan sa kuryente alang sa mga residential consumers. Sayra nato ang report pinaagi ni Alan Domingo. Gipahibawo ni Quennie Sanchez Bronce ang Reputation Enhancement Manager sa VECO nga gipaubsan og 0.38 centavos kada kilowatt hour ang bayranan sa kuryente nga moepekto karong buwana sa Mayo ug sa Hunyo. Nagpasabot nga nahimo na lang 13.87 centavos ang kasamtangang residential rates itandi sa 14.25 centavos kaniadto. Tungod nini ang average consumption sa kuryente nga 200 kilowatt hour matag buwan maka-minus og 76 pesos sa ilang sunod nga billing. Medyo ni stabilize no ang presyo sa coal unya ubos pod ang atong transmission charges karon. Apan bisan pa sa pag-ubos sa bayranan sa kuryente, padayon gihapong giawhag sa BICO ang mga konsumidor nga magdaginot sa paggamit sa kuryente. Gipaniguro hinuon sa VECO nga sa pagkakaron wa pa masinati ang kakuwang sa supply sa kuryente. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.